So guys, good morning. Welcome to my page, Journey Bisaya here. So, nalang ko i-share sa inyo basing makatabang sad. So, halimbawa karon ang inyong yawi, so gisaksak ninyo. So, nagdali-dali ka nya pag kuan nimo, pag lock nimo or pag on nimo nabali. So, nakita nimo nga naputol ni siya, nya nalubong. So, unsa ang the best buhaton para matanggal to siya? So, masud gyud sa itong unahuna ang mangita ta og puller, which is ginagamit na siya sa ilok bana. So karon ang the best buhaton ana para matanggal to siya. So kailangan ta og glue stick. So ang glue stick excuse. Ang glue stick, so ang tumoy sa glue stick imo to siyang palanayon, which is gamiton nimo og lighter. So imo tong once nga malanay na siya, imo siyang iduot dito sa katong naputol nga yawi. So nalanay na siya, once nga mugahi na to siya, imo to siyang hinahinay og pulbot para matanggal tong putol sa yawi. So kana lang, simple lang kayo. Usa pa sad pwede na to, halimbawa karon sa pwede sad gamiton sa doorknob sa inyong balay. Once nga naputol sad ang yawi, nalubong dito sa doorknob, so glue stick gyapon atong gamiton. So additional tip guys, ayaw jud pahobsi ang inyong motor, ayaw jud ba hotdi og gasolina, kay mao gyud ay number 1 reason nga kalas kayo og gasolina. So kato lang. So Journey Bisaya here, amping.